Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 14 sa bulan sa Mayo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 15 bersikulo 9 ngadto sa 17. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang Amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo kini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo, paghigugma ay kamo, sama nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Kamu akong mga higala kun buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon wala mahibalok sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan kuman kamo sa tanan nga nadungog ko gikan sa akong Amahan. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo, aron kamo manglakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa Amahan, bisag unsay inyong pangayuon kaniya, pinaagi sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.